Samtang arita sa kuan, arita sa isyu ha. Si Ping Lacson, matod pa siya murag wa siya moral authority nga mo tambag ni bato, nga tago niya bato agarang kanang surrender na lang dili siya mo ingon ana. Kay iyan ang gibuhat sa una panahon nga nagkakaso siya atong double murder case nilang Bobby Dacer og Emmanuel Corbito. Insa ayaw, tagog ba yun? Karon, urot-urot man ang mga sakop sa majority pa man nanon headed by Cayetano. Karing Soto Black 11, 12 po ring Cayetano Black karang kapitike. Now, pating murag nabuhong tong akong amigong sa una na akong amigong dakong ilong na. Classmate pa na sila. Tira ba itong pangugat niya nga ang reclamation sa konsolasyon, daghan nagyug kaayong mo ko nang apply trabaho. Uy! Kasi doktor ko, doktor mo po din siya, doktor ka mo raw, ito siya nabalsam, katubang doktor sa pamilya. Hindi siya doktor nga, nambal. Kasi nini aligado mo nurse, mahambog na mo ito mo daghan nagyug kayo nang apply trabaho. So, tigpatag ka ng imong itambak niya nini. Mao ni, nakabuhong ron panahon na. Mo na buhong ron. Kay, bawal classmate ni pitike si Bo nag-eskwela din ni Master kay kato maro sa tong iyang style pang politikas no iharong kakuha sa mga leaders dire. So buhong tong ilungan da bantay biliban ako na yun. Now kaning giingon nga kang Lacson po iyahan ha nga technical error tactical error katong gihimo ni Melvin Patibag. Nganong mga babae may gibutang ni mo pa-serve sa warang to para si batong katuod siya. May pagka adi po kumaingon ka bright pagka this Melvin Matibag pero ang asawa ko ni kongresista nga niingong nakadawat pog binalita. Ng control ha. Laguna din. Now, niingong Lacson nga nganong babae may imong gibutang? Kinahanglan ang imong pasilbihon tas warang to para sa makuha gini yung intensyon yung kuha makuha bato. Kadto nga dagko kay glawas kay aron makuha gyud kay pati dako ang lawas bato nya magsilbi ba diay ang mga babae. Usa ka wakles bukto ni bato buwagtang ra na. Di apay gipangkasuhan ang akong gikuyawan ani. Kun dili gyud maayunan sa mayoriya o kanang giingon na lang kunita ug dili maayunan si Sherwin Gatchalian as Senate President akong gikuyawan og si Lito Lapid na hinuon umoy mahimong Senate President. Oh my gusto gid mga ilugo na po din nila karon. Hastang pagkangil-ara di apagi disus nagtambak na ring illegal nga drugas. Atong niaging Sabado Shabu dito sa uling naga nga baton pa sa dakpan ilar tong gitracking. Gikas Manila ha. Padong di resibo. Dito hidakpe sa uling naga. Ito mga nadakpan, lamit tong ulingon yun. Ba? Kaya po'y baki ng senador, kaning baki ha, kung balikon, Bam Kiko, baki. Tanawan ng baki, Kiko, sus, yung perti ko na siya mo, suporta sa tamas ginawa, basta si Sherwin Gatchalian na maoy, mahimong Senate President. Sa'yo na ka na. Hastang paitag, grabihan ni mga tawa na, puros na lang yun din sila, kuan. Puros na lang yun politika. Perting inilugay anang ambot og nganong unsa pa ilugan ang Pilipinas o perti magdaga sige maghapog pangutang sa tulong nga ka mga presidente ang utang nila og ilang iponon gilabuan pas utang karon lang sud sa 4 ka tuig sa presidenteng bangag. Sayo na gana pata daghana. Diya pa'y usa, diya pa'y artistang igsuon sa Senate President. Nalimang kadaghan maring himi aning Senado. Oh ba? Kining grupos mga mananagat dito Luzon, kanang yan Fernando Hicap. Siya mo'y chairman aning pamalakaya nga grupo sa mga mananagat. Iya pong gihulagway si Pia Cayetano nga kadto ko nung hilak-hilak ni Pia, luha ko nutos baki. Naloko na. Adili, oy, crocodile, tears of crocodile. Adili, baki. American frog. Oh ba? Kalimang ka, ni duol po niya. Puhap siya maayo po ni Loren. Ni hilak po si Loren. Hilak Loren. Kanais Loren. Murag, ang katong iyang pagbalitok. Gikan sa mayoriya. Mayoriya. Pagbali niya. Dito
grupo ni Alan Cayetano nga mo'y minority to, nahimong majority. Abot mo ba to? Si Loren, tungod kay kurang iyang kuyugan ang iyang anak si Leandro Ligarda Liveste, dito Senado, nga, dito sa Kongreso, nga, sige, kulata po na ang Ral Proyecto og ni Vilma Santos, nga pilti sa kunong tulisana. Kalimang ka, og imong tanaw ang trabaho ani nila ron, puro sa nagyon in town, mga political issue, politika. Why lami kay ang mga tao nagkinahanglan og sulbad aning krisis sa kagutom karon nga lingaw-lingaw na ang suggested retail price suggested na gikan ni kanang utro bang magkagot ng tuwana si Francisco Laurel ingit siya nga naay suggested retail price sa presyo kilos bugas sumay 52 ug di ko musugot ang suggested retail price kay mahal ko kumpra dakpong ko ninyo kami mo'y nagkinahanglan unta anang inyong giingon nga sulbad sa ekonomiya kay perting krisisa. Pero ang mga hanggaw nga mga magbabalaod na uban himi, na uban motibi. Mao ba? Kasagaran mga but-buton. Naloko na. Silbihin mo na, yan pati pagkakrisisa ng Pilipinas. Ang imong, og mamalit karon adto kang merkado, nya 200 na imong kwarta. Siya pagdato palito ka mong kay agbati kalbasa, jis lang. Ano mo sudan ka na adlaw, og dili, bugi. Saan na bugi? Sa buwad ginamos, sa ginamos sudan. Pinanggaw ng gobyerno, ha, partag paita. Ako, ha, di gyud tingali gyud kanabang makapiog ang tingog sa nag-anti Marcos adtong kampanya. Ako din sige ko balik-balik na-interview na mo na sa bungbong na bangag. Sometime in 2021, na-recall ba may tanan sa mga interview sa ubang kuhan. Kompleto man mi. Pero, maarang-arang pa matumutubag, di makato sa murag, di kayo magkagot ba? Pero, sus, unsa man gyud nahitabo karon. Ako pertin akong pangugat ka, ayaw gid mo anang Marcos kay nahinumdum mo sa amahan. Ada ba sa makikilala siya? Unsa may mo man, og gwapa tong amahan, amoy taytayan nga kanang panong opon kanang primerong Mactan Mandawi Bridge. Kaya pati naghanag nahimong amahan. Ang kay 20 sa to katuig. Kaning bangagro na sa may nahimo ni Andres Visayas. In particular, Cebu. Nga niingon matos gawin. O sa to iyang giingon sa una, matay. Kaniyot ha? Nato rin giingon nga. Nawa man itong iyang giingon rin. Kanta mo ning may kramahay noon. Sa to giingon niya ha? Hindi mao katong ang Cebuano kuno nakahatag nakapahimo og nakakuha og perto 1.7 million nawa man ni Remel kanit ha katong kang bangag ba katong kang luling ba nga atong pakpakan Mao na diha. katong pakpakan dito tos Compostela ako sige ko ayaw gintahon mo diha og butar anang Marcos guna di man naay mga panultios mga apuhan nilang Glenn nga di gud mahitamong mamunga ang saging og nangka asus Ginoo ko mo tanawar ko nakabuang ani ron perti ng hilara na hinon ekonomiya kay ingo katong ato basihan tong iyong attorney Glenn so nga kanita lang ka Marcos ni kambangag ning order besan pagaw karon nakakita man sa hinungdan nganong si Sherwin Gatchalian mo ang kay pwede din nilang i-hostage tinuod si Rex Gatchalian nga mo oy DSWD secretary siya di ka kay mo ba ni mo puli kay Rex Gatchalian is secretary sa DSWD ka manghatag og mga hinabang ba AX tupad is duli AX akap unsam ning kang tabalos sa maning creation o niya purpose si Rex Sherwin Gatchalian until 2028 last time Inig ka 2028 ipuli na po ni Rex Gatchalian og maingon nga sige di ka mo motabang kaning imong igsuong DSWD secretary mo'y among tikloon ay mo ni nakangilad kay ang bati kayo nga hitsura sa ekonomiya hangtod karon wa gyud tagna tungod sa grabing pamulitika aron matud pa ma-extend ang ilang pagpungko pagtungkaw sa gahom dihas gobyerno. Kita na to. Okay ra ba? BBM! BBM!
BBM! Doon nga ta, BBM! Matay ni naman o sa basog! Ayoko eh! Mga nabigaman, basta pagkangil-ara yun, panagaba lang ha. Perting pagkabatian ng kahimtang sa ekonomiya karon, sige lang sila, sige lang, mura tagtigsao sa ngilad ba? Sila mo'y nindot, kita tigsao sa ngilad. Sige, tagbuhis, para ipakaon, anang ipakawat, anang mga tulisang dagko. Pagkagamay din, hamol naman din. Dito sa ano, buhaya man. No? Mo na imong pagkanon perme. Sige kag boy, wa pa may daganan. Ang mga working class ay nabagoy daganan ani. Wa pa kagadawan sa mga sweldo gikaltasan na kasi mga withholding tax. Asa man paingon? Pagkagamay din, hamol naman din. Dito sa ano, buhaya man. Amo na diha. Buaya ang hinupastang luoya. Luoy kayo ang kahimtang sa mga Pilipino kun magsige og hisgot og politika ilog sa gahom ambot og unsay ilogan nilang gahoma nga wa na may pundo ang gobyerno pirtir mga dakuha hinuon og utang. Mosronix ang koy ni Mosronix. Bandera Mosronix no? Ato, okay ra ba? BBM! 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 Doon nga ta, BBM! Matay ni... Di apay. Baton pa Mosronix kumiga. Usog yun ang pabotoron. Kung na ay nagpaboto sa tua sa Senado, dito po sa Amerika, sa White House, yun ang nagpaboto. Namatay mo to, napusilan mo Secret Service ito. Matay, sige ang nag-target Donald Trump. Kanis McDonald, siya target atong tagat sa Hawking tingali. Tinoon bitaw. Sakto na yung magiging ka basaw gali. Murag, kagapon mo na nagawas mo sa week. Tinoon. Basta lisura ang mga politikos Pilipinas. Tanawa, ang mga higanteng kawatan. Ato na nga. Ako ning balik-balikon ni mga ngana. Kotops na ilhan, perting pagkabagak. J.J. Suarez. Quezon Province, Congressman. Anak ni Kanhi, Kongresista, Deputy Speaker po, Danilo Suarez. Pertis ang pagkagrabiha sa kinawatay. Pertis ang grabiha na insertion sa flood control. Di ta magpalayo sa Batangas, kana sigihan og tira ni Leandro Mendoza, Leandro Leveste, kana anak ni Loren, katong halag Edwin Gertsola. Di resibo. Matay nagsige malag tingsi-tingsi sig tabako en Peter Calderon wa magin imbestiga. Papa kay makuha ani mga politiko sa umaabot pa mga adlaw wa na gyud. Mao ba? Wa man ni magkinahanglan nga kamong mga naa diha sa ug sa kang Lini Robredo panas laylayan. Mao ba? Di magdugay isabuit mo sa hayhayan. Naloko na. Ang among tuyo nga pagbuhis na mong sige aron mo among tukbon kanunay. Grabe ay. Hisgot magaghinanggaw. Naukayan ako sa YouTube gahapon sama kuno ang sama kuno ang loob ni BBM kay nabudol kuno siya tinuod pati yabaga bitaw ani. Nabudol kuno siya mura na maapil ta ani kahiwi na. Ani gyud kalakiha boss og patulan nato ang iyang istorya mo tinuod nila maghiwi ra ba. Og patulan nato ang istorya mas samot kita kahiwi aning panahon na hashtag sa kay bontag ni Ma'am Sonia Villa Flores 5 ha. Deres Mandawi og sa iyang pamilya dito sa Tanay City, Negros Oriental. Hashtag luoya bitaw. Wagad abot lang, unsa may inyong ilogan kanang utangonon nga sigig pangutang ang Pilipinas sa kalain-laing international o local financial institution aron mubarog ang inyong sako or malita diha nga sudlan sa inyong mga kinawat. Titiran ako ang deficit. Imagine ang utang as of March ni agi na tag-April karon hapit na tamahuman sa Mayo. Niabot na og 18 trillion kapin. Unya sigihon pa nato ni nayate na. Pastang looya mao ni ang nakangilad sa mga Pilipino kay magsigig ingon nindutag yung BBM. Pastang pagka Mao ba? Luuyas Pilipinas mao ni timan ninyo nga kamong mga nag sigig tan-aw ng balik-balik og butar ng mga kawatan.
Di man kapiog ang mga anti-kwatan, ang mga butante kay sus. Mao ba? Kana sila mamayad ba ng kanamang mga immobilize na kanang na magmobilize tag 300 ka tao. Ah, sige. Ang kay bayran man na 300 na may pagkaon na kanang pak bitaw, pak lunch. So, libre na tinagana so magyati pusugan ni bangag. Dapay si Ray Bell di nahilom na gani itong ma-overpricing sa DPWS wa nagilami nga gibulgar ni Magalong no wala ingos Mervinci ha atong niagi si mana ako tong na-interview re boss ingon siya nga pating tagana dili madali nig mga preso kay ang mga investigador pinili ra ikaduha mamatay na lang tani di pa ni mahuman ang kaso kapit pa kadaghanang kaso pangawat